Pa ang kalibutan apan ang Dios wala gyud mohonong pag-atiman natong tanan. Kumusta mga tatay? Level up bagyapon ang atong mga kinabuhi, ang atong pagtuo. Kumusta ang ato ang mga testimonies gahapong adlaw? Mga inahan, ilaw ng tahanan, kumusta? Padayon bata, no? Sa pagpangalagad uban ang atong tibok pamilya. Kumusta mga batanon, mga kabataan? Kumusta tanan nga nakamata karon ning sayo sa kabuntagon? Hallelujah, dalaygon ang Dios. Salamat sa Dios sa atong kinabuhi. No, padayon gihapon ta nakamakasulti gyud ta kanunay. Ako buhi aptik madasigon. Hallelujah. So, mga kaigsuonan, dalaygon ng Dios isip testimony nako gahapong adlaw na hinayon gyud ang ministers meeting, ministers fellowship. Hallelujah. No, salamat sa kabibo. No, bibo gyud mi kayo gahapon, busog much, no. Salamat sa pagtagpo sa Ginoo sa tanang panginahanglan. O salamat sa Ginoo nung kainang kadlawon alauna 28, nakigbisog gyud ko sa kuan pagbangon nako, nakigbisog gyud ko sa kuan kining labitang bikog gikan sa paa paingon sa tuhod lukunan, no, pertigyod pero matag na feel nako, no, kabalo na mo sa makarelate gyud ni adtong makatesting ni ana. O lagi ko laing ginasangpit, Lord, salamat. Salamat, Lord, nga gipaambit ko nimo sa imong sakripisyo didto sa krus. Hallelujah. Muugi gipakita sa Ginoo sa kuha nga usa ka tawo nga gilansang sa krus. No, mo na nga nakaingon jud ko, Lord, salamat. Salamat, nakatulo gid akong luha sa sigig pasalamat. Wala ko'y laing gibungat mo di na mga kaigsuunan. No, unsa may mga pagsulay, unsa mga trial sa kinabuhi. Wala tay laing litukon. Magpasalamat. Pray, pray, pray without ceasing. Hallelujah. No, kadili gyud lalim nga ingon ana imong bation, pero mas grabe gyud ang gibuhat sa Dios didto sa krus. No? Hallelujah. Manaygon sa topic na ko last gahapon sa kadlawon nga hang on a tree, Deuteronomio 21:22 ngadto sa 23. Kung patyon ang usa ka tawo tungod sa kalapasan nga iyang nahimo o gibitay ninyo sa kahoy ang patay niyang lawas, kinahanglan nga dili kini magpabilin nga magbitay sa tibok gabii. Kinahanglan nga ilubong ninyo siya sa mong adlaw, kay kung dili ang patayng lawas nga gibitay magdala og tunglo sa Dios ngadto sa katawhan. Kinahanglan nga dili ninyo paghugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Subuti pasabot mga kaigsuonan, doon nagihapon di ay kalambigitan sa kamatayon ni Ginoong Hesus. No, ang usa ka tawo kung mamatay, dili gid ay na siya dugayon. Hallelujah, no? Ilubong jud. Kay biblical mga kaigsuonan, no? Matthew 27, kapitulo 27, ang Dios nagapanalangin sa iyang pulong, umanaman ko og ampo. Matthew 27, kapitulo 27, versikulo 26 ngadto sa 50, no, skip lang ang 35 to 36. Hallelujah. Sa 35, 36, no, unya nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa, tapos naglingkod sila og nagbantay kaniya. So ang Ginoong Hesus gibitay gyud sa krus, gilansang gyud si Ginoong Hesus sa krus.
nga munang gilansang siya kay gihimo siyang gipaka makasasala. Balik-balik na gid ang pulong pero nakabalo ko nga doon nagyoy ipaabot ni aning pulong nga bisan pagbalik-balik diya sa tumakinabuhi nagyud tay makutlo, no? Kanang mga pagsulay nato sa matag adlaw nakaambit na ka sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Usa ayaw pagreklamo. Pero kung kanang imong pagsulay, imo nang tinayuan, imo jud nang agwantahon ang consequences. No, pero kung nakay pagsulay tungod sa pagwali nimo sa maayong balita, imo jud nang agwantahon, imo gyud nang ikalipay, no? Lahi gyud ang agwantahon kay pwede mag-agwanta nga labag sa loob, no? Real talk ta. Dunay mga pag-agwanta nga nagbagulbol. Agwantahon ko na lang gyud ni. Pero dili pa lang tungod sa Ginoo kana bitaw makigsunan nga sinultihan. Dili pa lang tungod sa Ginoo. Dili Ginoo ko. Hallelujah. No, real talk ta. Si Ginoong Hesus gibunal-bunalan, gilatos. No, before dili ka diha, ignana lang ka sa iyon nga gibitay siya sa krus kay tungod kuanan siya sa gipakamakasasala siya. Daghan siya giabutan oy. No? Gibunal-bunalan pagyud siya, pagbunal niya kada kuan ang bunal na nabitaw na ay pag-ana sa panit sa tao na imaak-ak. Grabe ang nayaguman, lupig pa'y mananap nga gilatos-latos. Muna nagpugsit-pugsit ang dugo. No, pag bunal-bunal ana, dili kay ignana kasayon lang gyud siya nga gibitay sa krus. Daghan pa siyang naagian. Gilatos-latos, kada pas-an niya sa krus madugmo. Gipainom pagsuka, gidugang sa kilid, gipurong-purongan og tunok. Ayha siya gibitay sa krus. Mga makigsunan, kung unsa man ang imo mapagsulay, walay bugas, dili na pagsulay, walay sudan, dili na pagsulay. Kaya nga naman, ang tao pag wala ni ana, nagtinapulan. No? Muna mga kaigsuunan, gitagaan na ta, grabe na tag nangabasa nga mga bersikulo, kapitulo, libro sa Biblia, no nga, hatagan gitag harianong kinabuhi. Ang tao ragyod mo'y naglisod-lisod. Ang muna mga kaigsunan, kay galaan, mga viewers, na kung mga soking tigpaminaw, ang tao gyud ra mo'y naglisod-lisod sa kinabuhi. Pero mga kaigsunan, kung gisulayan ka, na dili nimo tinuyuan, hallelujah, no? Buti pa sabot, o unsa man nga mga trial sa kinabuhi, buti pa sabot, gipaambit ka sa mga sakripisyo nga gidangatan ni Ginoong Hesukristo didto pagbitay sa krus. Muna mga kaigsunan, hallelujah. So, buried in the tomb of a rich man. Isaiah 53:9. Giandaman siya glubganan tipong sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato bisag wala siya makabuhat og dautan o makasultig bakak. Tiaw mo na, dili gyud no patas makaigsunan. Hallelujah. Dili kuan ba? Gipatas gyud sa tao sa kalibutan no nga gilubong si Ginoong Hesus didto sa lubnganan sa mga dato nga mga makasasala, no? Didto gyud siya gilubong. So ang paghusga dili patas, no? Kaya naman giapil siya didto. So usa na nga giaguman ni Ginoong Hesus. Kumusta man ikaw, no? Wa pa man kagilansang sa krus, wa pa kagibunal-bunalan, wa pa kagipapasan sa krus. Sama ra man gihapon na pagpapasan sa krus atong mga sakripisyo. So pero kumusta man gilansang na bata sa krus, niagi na bata sa nagian ni Ginoong Hesus. Murag wala pa'y tao nga nakaagi sa giagian ni Ginoong Hesus. Muna makigsunan ako ang mga nasinati gainang kadlawon alauna 28. Salamat po sa Ginoo kay nakoy bana nga hallelujah nakatabang gyud sa ako no kay
kuan gyud dili na ko ma-express no kamo makarelate no niadto nakatesting ni ana. Siguro gipafeel sa Ginoo no nalipay manggihapon ko kay Lord, salamat gipafeel nimo sa ako ang imong mga sakripisyo, gipafeel nimo sa ako ang akong pagtuo gitigi gyud nga di ba ko malagot, di ba ko masuko no taliwala sa mga pagsulay pag-antos nga gihimo niya dito sa cross. Lord, salamat nga gipaambit ko nimo no. Sige lagi ko thank you Lord, thank you Lord. Rebuke gihapon makaigsunan in Jesus Christ name. Sige ko rebuke no nga ako yung gikuan ang akong mindseting gyud mga kaigsunan. Ako gyud akong mindset nga Lord, tama ra gyud ni diri, dili gyud ko mabalda mang gipatulog gyud ko niya og iharap og kong gipamata. Ingko Lord, patulog ako basin akong kuan ma-disturb ko. Lord, patulog ako Ginoo nya pamathara ko niya itungod nakabalo manggid ko nga na ako gipakaon. So gipakaon sa espirituhanon nga butang makaigsuunan. Muna ako ang terminology. Kami magtiayon bisan pag mularga mi og Davao o Tagum basta walay rason nga nganong dapat magpaugma pa mo balik yun mi back and forth ra gyud makaigsunan no kay kabalo mo gitamod gyud na mo nga sama sa literal ba nga tao nga di ka maglangan-langan kay na kay lutuan nga pagkaon kay na akay gipakaon. So na among feeling mga kaigsuunan nga di ni magpabuugma gawas kung naami ibilin unya na ay lain nga kulian o nailaing gikasabutan sa tibok pamilya no kana mga kaigsuunan nagid mi ibilin nga magwali in behalf sa amoa no pero amo agyud mga kaigsuunan bisan pa man gani na ako sa layo mag-live man gani gihapon ko para gyud no makapakaon sa mga gipakaon sa pulong sa Dios. Amen. So salamat sa Ginoo. Ang Dios gyud dili mahutdan. Hallelujah no. Ako gyud ang ginandeklara man kaigsunan. Ang Dios dili mahutdan sa iyahang pagpakaon nato. Wala gyud koy angay ikapanghinambog kay ang tao wala gyud mahimo kung wala ang balang espiritu, wala ang Dios. Busanan sa iyos kabuntagon Lord, salamat sa imong paggamit nako no. Salamat Lord nga epektibo ko Ginoo nga imong gigamit pagpasulti kay ang pulong sa Dios mga kaigsunan mo ang atong pagkaon sa kalag espiritu